Nausa mo kaon no. Kay bitokon man makabitok man kuno na ingon ana og mukaon ra dito di mahunaw. No? So atong sudan is ha? Okay, mo ay ka mga jide. Sana all. Kaon. Sa may imsod ani mo diha. Hit dog o hotdog na kuan. Lukabok tapos napoy karne o usa ka putol nga isda. Di, diretso kuno na siya. Kuno na siya te. Ba? Lami? Lami? Oh, lami. Nya usa may sulti. Usa ro tag Miyerkules ate. Ato asa ta karong Miyerkules? Urmok? Di, oy. Asa ta karong Miyerkules pohon? Urmok maasin. Awa di kami ngawas inyo. Ha? O ako rin soda na ronday. Wadi kami ngawa dito. Asar to dapit ang inyo? Ha? Katubang mingon ka nga muuli kas inyo wanang mo bisita ka nga to. Asar to nga lugar? Dili oy. Urmok boy. Kung sa mo to lugar nga namingaw ka nga gusto ka mula ka ngadto ka. Hindi, bormok da ito. Hindi oy. Katong sa baybay ba? Unsa man to? Unsa man tong lugar ha katong imong katong nagdako ka ba? Unsa man tong lugar ha katong nagdako ka? Unsa man tong barangay? Barangay? Ha? Sabang? Oh, kisa may atong atuon sa Sabang? Ha? Musuroy tangad to pohon. Karong Miyerkules. Musuroy tag Sabang. Excited ka? Wow. Nya mga to butaog barangay Palhi. Suroy tangad to. So daghan tangad to siguro mo kuyog da kami mo kuyog nato ngadto para manuroy. Nya mo ngadto punta sa punpunan managkot ta didto sana kanang naidagkutanan diha sa baybay. No? Managkot ta didto. O di ba? Suroy ta didto ate. Pakyaw na tagban 3-5 atong ban nga pakyaw.